1929, ang Missionaries of Sacred Heart nag-take over sa parokya, ang ginamala sa mga redemptorista, mga pari. Ang itukod ni St. Alfonso Maria Liguri, ang pundador sa Redemptorist Fathers. Kanya, before sa MSC, sila magdumala din ang parokya. Kanya, gahapon sa ulog, ang SACS, St. Alfonso Catholic School, sa 110th anniversary sa pagkatukod sa mga school. Doon kami produsya ng mga mga tao, mga politiko, ang upan ng mga successful businessmen. O San Alfonso's, he earned a doctorate degree of civil law and canon law at the University of Naples, Italy. He was a poet, prolific writer, musician, composer, doctor of moral theology, a bishop, and a doctor of the church. So, the doctor of the church means he's not a medical doctor. Doon na siya gibilin ng mga karang doktrina ng sinulat ng mga unay basihanan sa simbahan, sa pagmugla o mga balaod o magpagtulunan nini. And fast forward in the gospel, issue started when John as a prophet reminded Herod, it is not lawful for you to have Herodias as your wife, because Herodias was the wife of his half-brother King Philip. Ang pagsangyaw o pagpahinumdom sa hari wala makamingot, dunay kasuko ang hari, pero iyang ginuong ipungan tungod kay nahadlok siya tingaling mualsa ang mga tao kay sila nagtuo nga si Juan usa ka propeta. Nagmagubot ang gingarian kon iyang patyon si Juan, because John has many disciples, including St. Andrew, the brother of St. Peter. Si Juan buutan kay misunod sa Ginoo. Remember, sa kalibutan, ang usa ka buutan, mingon kita na walay iyang kaaway. Usa ka buutan magpakahilom, usa ka buutan di manghilabot sa mga isyo sa kalibutan. Buutan nga tao, buutan kay hinimbahon. That is our standard for being buutan, good person, good Catholic. Pero kang Juan, lahi man siya, ang pagkabuutan, gibarog siya sa pagtuo mo sa ginamit ang Exodus 20:17. It is unlawful to have Herodias your wife. That contradicts the law, thou shalt not covet thy neighbor's wife. So, pasidaan siya ni Juan, bunyag na dili maayo yung gibuhat. Sanglit man kay si King Philip, usa ka huyang hari, tungod kay gamay ra ang ibahin ni King Herod the Great sa tulo niya kanak nga gibahin-bahin niya ang harian sa Israel, apil ng Juda, sa Northern Kingdom, sa gamay ra taon, gamay ra sundalo, o gamay ra sab ang economic capacity ni Hari Philip, usag iyang gisakmit ang iyang asawa, kay gwapo man si Herodias. O pinang anak na ginala ni Herodias sa talabang palasyo ni Hari Herodes. Unya, tungod kay ang papel ni Juan Mabunyag mo man pag-remind as a prophet to remind all kings and peoples about the covenant, about the law of Moses, the Mosaic law. Kiniabutang nakapasuko ang Hari Herodes na dihang ipinumduman siya na dili matarong nga imong himong asawa, ang asawa sa imong suon nga si King Philip, si Herodias. Siya na pungot siya ay paglumot, gusto niyang patyon, pero di na mahimo tingalig mag-alsa ang katawhan tungod kay si Juan Bunyag kay mga sumusunod enough na to begin a revolution sa iyang kingdom. Si Juan willing siya magpakamatay tungod og alang sa Ginoo. John chose faithfulness to God over popularity because his loyalty belonged to God alone. In our case, as followers of Christ, it is not enough that we be good. Following Christ is not about choosing the easiest path. It is trusting Him enough to do what is right, what is proper, and even when it comes with a price, ang kamatayon. Siguro makainom-dum ta sa ato galingon, dapat tayo mga kasinatian nga kita na balo nga sayop
ang maong butang apan pili kita sa pagpahilom tungod kay di ta gusto nga mahanaw ang atong panaghigalaay o kita makontrahan o kita makiit o enemy sa atong katilingban. Unsa insakto wala to ni tagaig pagtagad magpakahilom kita. We choose to remain silent because of fears. Muna, ang ating palipid atong kalingon. Apan kang Juan, usa sama sa Ginoo sa atubangan na siya maayo, tungod kay usa ka maayo kung nagsunod sa kabuton sa Ginoo. Si Juan magbunyag, nagpakamatay tungod alang sa iyang loyalty ngadto sa Ginoo.